Adain my life asa trabahan nga nag-day off. Dito di ko gikan sa merkado, nagpalit kong sudan, nangita kong sudan nun para panihapon. So, mao to, nakakita ko bulinaw. Mao to, nipalit ko og tunga sa kilo kay dagara man ang usa ka kilo, lami man ni siya butangan og itlog o harina. So, mao to, pag abot ako diri sa balay, ako siyang gigasan. So, wala ko nag-expect nga, mao ni siya, gisagulan ni siya, duha ka dago-dago. So, di ba, maro kayo ang kanaang tendero anak, kaya no, wala jud ko kakita nga iya nagisagulan, iya din ang gikan ng kuan, basta maro kay siya. So, syempre, makawatan yun nagtimbang, di ba? So, mauto, nagyaw-yaw ko anang nangahugas ko. So, wala na kamahimo. So, ako na lang siyang hiugasan sa way pagkusmot. So, ako na lang siyang gilain para maprito. So, pagkahuman, nagpalit po dahil ko o kaning tulingan po, tunga sa kilo kay para pansagol sa utan, kay mag-utan sad ko. Nakapalit na ko ganang mga utan nun. So, mauni, minaw na ko ba, gamay radyo kayo sa kakilo karon. Sa kilo ka ng, ang tunga sa kilo, gano'n kay timbang ba, no? So, mao ni siya nga, ako na ni siyang limpyuhan, kuhaan ako og hasang. So, mao na na. So, mao to, ako na lang ni siyang i-appeal sa mga tagko nga isda kay para maapil og preto, pansubak-subak sa utan. Lami ba na siya pritohon mga guys. So, ako na siya gibutangan og asin, ako na siyang gi-ready para pritohon sa akong pares. So, akong giandam ang mga utanon, alugbati, kamunggay, dabong, kalbasa, og sikwa, o gamay nga okra, og butig. So, ato na siya paspasan og hagpat. Kay hapon na kayo siya. Hapon, kanang gabi-gabi na ba niya. Dugay na sa kami makakaon ani. So, mo to siya. So, lami ka na siya guys. Kanang labi na panihapon or paniod to. Buhato ni siya. Oh my gosh. So, akong pares guys, lami dyan na siya magluto. No? Ako, sa sigahan ako guad yun ng lami ka siya magluto. Ako nakalimutan lang ako pagluto kay siya naman perminti magluto sa balay. So, ato na siya hinay, paspasan og daghagpat kay para maluto na ni siya og dali. Kung ato na siya gang limpyuhan ng kalbasa, panin nato siya og panit kay ngano gahi man na siya. Gahi yung ato na ni siya gagmayon og hiwa kay para dali siya malata. O gamay katubi siya guys no, ang gabi no is baligjis na to siya. So una ba ya ang gis no is dagudag ko pa biato. So karon so mahal naman kayo ang mga palaliton karon. Mano so no. Kato tanang kana ako na giprito ang mga ang isda. Ang nagkahoy lang mi kay wala may butane. Wala butane, wala na may gasol hot dan. So mo so higay ako na sad ni hugasan kay para ma-ready na ni siya tanan, maluto na. So napalong na day ang tubig sa gripo. So nagkabo na lang ko akong gikabo. So guys no, maglisod jud ko kanang gamit og kanaang Tagalog. Ako itagalog. Mura ko magkanga-kanga ko magtagalog, mag voice over. So pasensyahin na lang jud ko ani. Sa sunod na lang ko guys magtagalog guys ha kay dili pa ko ready. So ang alugbati ako na sini siyang gihugasan. Ako lang gitipid ang tubig kay para dili-dali mahurot. Kaya napalong naman ang tubig dito sa main. Kani guys, dabong. Kaning dabong mga guys, kay kuan ni siya kanang balik 15 mong na siya ang putos. Lami man ni siya kuan isagol sa utan. Lami pud biya ni siya butangan og kanang kuan, kanang butangan og kanang sa tuwagan ni sardinas. So ako dali siyang gibutangan og asin, ako siyang gikumot-kumot para mawala ihang pait-pait. So kinahanglan man ni siya kanang usa di pa nimo siya lutuon, nimo gyud siyang panan og asin kay para mabitaw mawala-wala ihang pait niya. Pwede na siya sa English no kanang bamboo shoots. So nakinomdom ra ko.
So mo to, ang tubig akong gitipid kay para dili dali mahurot kay nakalungan ko og tubig. So mo na siya okay na. Gamit lang ako strainer para dili siya mayabutanan. So okay na siya mga guys. Tadang! Ako na siyang ready. So, gilunod na. Mabukal ng, wala siya gibukal pa. Pabukalon pa din siya. Giunang lunod ang dabong. Ayan, luto na siya mga guys. Lamig kaayo. Init pa jud. Lamig ka na siya. Isuwa sa mais. Shout out, Mylene Taton Tatoy. Utan init pa kayo. Naluto na pod ang pinarito nga isda. So, ako na siyang giparisan og mais nga kanon nga na ay dukot. So, yummy. Lami gani siya, guys. Lami kay akong kaon ani. So, what are you waiting for? Mga na ta, panihapon. Bahugan og mais. Masarap ibahog. Yummy. Nahinay lang dyan, kimatukan ka. So, init kayo na, no? Kapit papasok ang babaan na. Bumuluan. So, much guys. Happy eating. Thank you for watching. Ay, nakalimut ko mga guys. Please follow my channel. And subscribe. Click the button below.